Wala sa diksyonaryo sa mga inahan ang pulong nga kakapoy. Ilabi na kun alang sa kaugmaon sa ilang mga anak. Kini ang gipakita ni ining mga inahan nga mamaligay og mga buwak sa barangay Kamagayan ning Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Kining 48 anyos nga inahan nga si Rysel ang nag-sideline sa pagpamaligya og buwak. Human nagmingaw ang gitrabahoan niyang salud tungod sa tulo ka adlaw nga mga holidays sa Cebu City. Inay mo pahuway, nangita siya og laing panginabuhian aron mukita aron adunay maggamit sa panginahanglanon sa upat niya ka mga anak. Ilabi na nga ang iyang bana atua sa kauluhan apan wa pay trabaho sud na sa pipila ka buwan. Labi nagwala gitay makuot bitaw sa kusina. Magsakit ang atong dughan. Dili man pwedeng mo kuan ma'am kay kung pahuway ta, wa sad tay malungag. Sumo nang kinahanglan mo lihok gyud. Kuyog niya kining 12 anyos niyang anak nga si Emery. Kay gusto usab niya nga makat-on og matudluan ang mga anak sa diskarte sa kinabuhi. Nakahilak si Emery nga misaysay kun unsa kadakwang ilang pasalamat og pagdayeg sa paningkamot sa ilang inahan. Misaad usab siya nga maningkamot alang sa mayong ugma sa ilang pamilya. Og unsa lang kay kuan trabaho ni mama kay kuyog lang sad kay para nasa jay kuan kanang maka assistant niya na maka-motivate niya siyang trabaho. Love you, ma. Love you too. Way gilang holiday kun ikaw usa ka inahan. Kini usab ang gipadayag ni Gingging nga nagtrabaho isip flower arranger sud na sa napo ka tuig. Nakatabang iyang kita sa pagpatunga sa duwa niya ka mga anak. Ug gani ang usa ni graduate na sa kolehiyo ug nagtrabaho na. Wala joy holiday karon isip inahan. Wala jud na siya holiday. Ug matag adlaw man sila mag-atubang sa mga fresh flower. Sama nining usa sa mga nag-una nga mamaligya og buwak sa Dan Pilais, Barangay Kamagayan, Cebu City. Sugod ni adtong 1980s. Matud niya, mas makapalukmay gyud sa ilang kasing-kasing isip inahan nga makadawat usab og preskong buwak gikan sa mga anak. Ilabi na ato sa Mother's Day. Pagpagaan sa dughan ana kuan gyud ang flowers. Kay ang tanan nga gift gyud nga mas mo appreciate flowers magid sa tanan. Kay doon na bitaw ko iyaan nga kuan kanang retired teacher. Sa tanan nga gift nga iyang paaboton gyud ang ako gyud. Nga da kasi mga imported nga mga bags nga mga regalo pero ang iyang paaboton ang ako yung flowers. Mao na pinaka the best nimong gift from sa imong mga bata nga ang dili nimo i-explain ang imong kalipay ug tagaan kag fresh flowers. Apan gitataw sa mga inahan nga maana may regalo o wala, ang makita nga himsog, malampuson ug malipayon ang mga anak. Maunay dakong regalo nila isip mga inahan, di lang panahon sa Mother's Day, apan sa tibok nila nga kinabuhi. Alang sa tanang mga inahan ug sa mga nagpakainahan, Happy Mother's Day! O ba ni Godfrey Rilien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.